nanapuntay ato bagon nga argumento gikan sa atong higala nga gikan na membro sa iglesia ni King Kong. Sumala pa niya nga kuno ang mga pari kuno gipanggamit kuno sa gitawag og yawa. Ingon pa niya ang pari gigamit sa yawa niya ang pinaka tawag ining argumento niya kay kuno. Sumala pa sa kining libro kining Our Lady's beloved sons, nag-ingon ko na kining maong gitawag og libro ato ang basahon kay para atong ipaklaro kay lisod man kaayo nga mahitabo nga kining maong libruha gamiton alang ni adtong mga inosente nga mga Katoliko unya posible nga mailad sila sa paggamit ni ining maong libro. Sumala pa din, even among my priests, how many there are who no longer believe, and yet they still remain in my church through wolves in sheep's clothing, and they are bringing to ruin a countless number of souls. Ingon dayon ang atong higala nga membro sa iglesia ni King Kong tanawa, ang kining gitawag og mga paring Katoliko gipanggamit kuno sa gitawag og yawa, tinuod nga mga lubo nga nagsapot sa kining sapot sa gitawag og mga karnero. Ang pinaka nindot manggod ani tungod kay sila nga nagbasa mismo gawas nga ilang gisinayop pagsabot ang maong ilang gibasa, ila pa yung gibidiltuldo pagpresentar ang maong statement sa maong gitawag og libro. Ngano man dinhi ingon sa maong libro, even among my priest, pag ingon nga even among my priest, wala gingon dinhi nga all of my priest, tanang gitawag og akong mga pari, wala. How many there are who no longer believe, daghan kanila ang wala na gitawag og magtuo, yet they in my church, bisan pa nga nagpabilin sa lasulod sa maong gitawag og simbahan. So nagpasabot ang maong libro, naghatag og tawag anang tinaw og pagpaklaro nga dili tanang pari gigamit sa yawa, naay mga pari nga gipanggamit sa yawa apan dili ang tanan. Ngano man kina may mga nagpabilin nga gitawag og mga tarong. Muna pag-abot sa page 27, din atong gigamit is 33. I-atras na nato gamay sa page 27 sa maogi hapong libro, to the priest, Our Lady's beloved son, nag-ingon din, this is what I want the priest of my movement to be in the church. They must be friends, consolers, and defenders of the Pope. So buti pasabot sa ilang pagkutlo sa maong libro arong pagpanglingla sa gitawag og mga Katoliko, makita nato nga naasay tumong og tinguha pagpangilad niya ang amahan sa bakak, mauman ang gitawag og yawa. So karon pag ingon niya nga ang pari gigamit sa yawa, biblically speaking, kini bang gitawag og pari iya bagid ni sa yawa niya? Atong basahon ang balaang kasulatan mga higala og mga igsoon. Unya kini nga version nga ako ang basahon, mas maayo nga atong basahon ang version nga tawag inandili sa Katoliko. Ingon din Isaiah 61:6. Basahon nako ang version nga dili Katoliko kay basig moingon oray sila nako nga imo manggibasa bird katong Bibliyang Katoliko man ang dapig yun sa inyo. So atong basahon ang Bibliyang dili Katoliko aron paghatag og pagpahimugat nga bisan gani ang ilang mga barkada nga mga dili Katoliko naghatag og pagpanghimatuod nga kining maong pari na ay tinuod nga pagila subay sa nasulat sa balaang kasulatan. Kung sige ingon din Isaiah 61:6, kamo tawgon nga mga pari sa Ginoo, nganlan kamo sa mga tao nga alagad sa Dios. So sa Biblia ang mga pari alagad sa Dios. Karon nganong alagad man sila sa Dios? Malakias kapitulo 2 bersikulo 7 nag-ingon ang santos nga kasulatan, katungdanan sa mga pari ang pagtudlo sa matuod nga kaalamahi tungod sa Dios. Kinahanglan adto kanila ang katauhan magpakisayod bahin sa akong kabubuton kay sila mauman mao ang mga sinugo sa Ginoo nga labing gamhanan. So diha sa balaang kasulatan ang mga pari mao ang sinugo sa Dios, dili nang anghel nga itom og pako, dili nang mga ministro nga naglaroy-laroy nga mga dili pari. Nabi mo man din sila daghan man kay mga badlong ng mga pari, dili ba kun ato ang basahon ng 2:8 ipadayam na sa 2:8 nagikaligut-gutan sa gitawag og Dios ang mga pari kani adto. Yes, tungod kay ang function sa pari kani adto wala gibuhat apan wala nagpabilin din na ngano man kay ato ang ipadayon sa chapter 3 verse 3 ingon ang maong sulat or libro ni propeta Malakias, nag-ingon din ni Muan ni siya
sa paghukumsama sa magputli sa plata. Hinluan niya ang mga pari ingon sa pagputli sa plata o bulawan. Nagingon din niya hinluan ng mga ministro ni Manaloyloy aron sa tawag anang pag-alagad sa Diyos. Wala. Ang giingon sa balaang kasulatan, pari. So naturalmente, ang tintalon sa demonyo, kantog yung tawag anang mga pari. Kamu kay wala man may pari sa inyo, mo nang di naman yung tala sa inyo, kay iya naman mo daan. Mabato sa 12 ka mga apostoles, ang unang mga obispo mga pari, si Judas gitintal. Nagloib si tawag anang Judas, og bisan gani sa doktrina ni Kristo, sa Mateo 24:24, bisan pa ang mga pinili sa Diyos malimbungan sa mga mini nga mga propeta. Mo na nga daghan kaayong mga butang nga tagaan og pagpahimugat. Nga kining gitawag og mga pari naay dakong function sa misyon na gihatag ni Kristo diha sa iyang simbahan. Mo na ang prone sa atake sa yawa, mo ning gitawag og mga pari. Kamu kay wa man moy pari, suway atakihon ang yawa sa inyo. Ngano man kay iya naman mudaan. Ikaduhang tawag anang punto, kining maong gitawag og mga pari nga sumala sa balaang kasulatan og kini mga pari sa simbahan Katoliko, maoning parian ni giingon ni San Pablo nga si Kristo mao nga tong pangulong pari, nya siya isip nag-alagad, isip pari, o nya ingon pa ni San Juan Revelation chapter 1 verse 6, gihimo kita naging harian sa mga pari aron maghari. So buti pasabot dili gini kining pundok nga gitukod ni Manalo nga anghel nga itom og pako. So kun moingon sila nga naay mga pari gipanggamit sa yawa, aw naa bisan pagdaghan pero dili man sad puntanan. Naay nagpabilin nga mga pari nga nagtuman sa kabubuton sa Dios, nagtuman sa iyang gitawag og gisugo og sa misyon nga gihatag kanila ngadto kang Kristo. So kung may pundok na mag-ana-ana sa itong mga tagsatag sa mga balay, na ay mga tao nga na ay pundok kadiin walay pari, ayun ninyo na padayon na. Nga naman, kaya magdala lang na sa lala, magdala lang ka na sa lingla, ang kalala sa bitin sa bakat. So muna mga higalag may gisoon, muna yung ato ang gitawag og tubag sa argumento sa ato ang higala nga membro sa iglesia ni Manaloyloy o sa iglesia ni King Kong. Isa pod pohon na anapod tayo bago na pod niya isa na pod niya kargumento. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.